Duha na ang natalang patay human sa pag-igo ni Bagyong Dodong sa Luzon kagahapon. Sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, natalang patay sila si Rogelio Paa, 74 anyos, ug si Neil Paa, 46 anyos. Napatay si Rogelio ug Neil human na kuryentihan. Ang duha puros mga taga-barangay Mabungok, Apari Municipality sa probinsya sa Cagayan. Matod sa Pag-asa, ang dagan sa bagyo ni kusog og gamay ug nagmintenar sa gikusgo niini samtang naglakbay sa Batanes Group of Islands. Gaganinang alas 11 sa buntag, nasigpatan si Dodong sa 100 kilometers north-northeast sa Basco, Batanes. Ubos sa Public Storm Warning Signal number 3 ang Batanes Province, Signal number 2 ang Babuyan ug Calayan Group of Islands ug Signal number 1 ang Northern Cagayan. Matod sa Pag-asa nga gikatakdang mugawas si Dodong sa Philippine Area of Responsibility ug sa buntag ug mopadulong sa Japan.